What is up, YouTube? So this is D Brizzles, D Brian, whatever the heck you call me, it doesn't matter. My name doesn't matter. What matters is the people that we have right here with us. Alright, so this is the first episode of Rap Bottles, and today we have the people behind Lure, the League of Underground rap enthusiasts. So, alright, guys, introduce yourselves. Hi guys, I'm Chester aka Rapcon. So, kanasa lang for now. Stilo on the mic. Yeah. Puppy in the mic. Peace. BMZ in the house. What's up? Alright. So to break things down, like, the people might have been asking this. Nangutan na siguro ang mga tao sa Bohol, like, how did you guys meet? Like, you're from different worlds. Like, you're a photographer, you're a rapper, you're like a freaking businessman, and you're an F-boy. So yeah, how did you guys meet? Start sa dito. Unsa gali to? Long story talibay. First of all, si Stilo batchmate nako pag high school, then ato na mi hapit na mi mo graduate sa high school. Dito ra mi nag-ila gyud. And then so on and so forth. Karang grabe mga kaagi na sa una, and na meet po nako different people like Fred. Grabe since day one, grabe gini ang support hantod karon. Wag yun ni siya murag na absent basta tanang mga events na mo sa una. Nga grabe pong paningkamutay to siya nga mga events. And then rap ko na-meet na ko siya last 2020, like ato mi nagka istorya kay natoy kasal. Then yun okay ko. Yeah, invite nagka videographer siya, then ako manghod po na to ang photo shoot sa gikasal, no, then nagkasal istorya me. And then niabot ang time nga ning propose siya na ako nga magama og kuan event nga rap battle, then siya mo pasalig sa video. And then ako na pong gi-open up pagka 2021 na birthday to siya ni Di Brian. So nagka-gather mi na si Stilo, so mo to akong gi-open up ang unsay itong giingon ni Rapcon nga posible nga mahitabo, like na mo pasalig sa video, kami lang ang mo organize and mo host sa rap battle. So nag-change name from Beef 038 to League of Underground Rap Enthusiasts. So natagtauran po to, dagan mo tong mga 5 months until nga nakasugod gid mi sa first na mga Lure sa July 2021. So mao to siya, no, ang history sa akong nagian. Pinagadali. Dugay na kayo in terms of kanang disami kaila ni mga tawahan na. Murag taud-taud na gyud. Like high school pa siguro kaila na mi siguro ni Bems, ni Brian pod. Si Stilo nagkaila mi college na kay same man mi og mga buhatonon sa kinabuhi. Niya si Rapcon, si Bems na nagpa-introduce nako. Since day one or since na ko interest sa rap or hip hop, kaning mga tawana akong mga kauban or makalubilo permente. So most likely sa nag-ilagid may tungod sa kulturang hip hop yun, tungod sa rap music. So like that. Ako di ko mo rap, pero bay akong dugo naglatay na gid ang hip hop. Dugay na. Right. Si Bim, since third year high school ko nakailan ako niya, pero siya kaila sa ako kay fanboying ra ba yan ko adto. Fanboys ra ko adto sa BMP, pero nakadungog na ko sa ilang mga tracks before, and nakasugod ko kana sila Arkima kana mga nakadungog na ko ana nila. And then mga fourth year high school adto na gid mi nag-officially like nag-ila na gyud nga nagtagad na gyud mi and nagkastorya na gyud mi. Nya adto na nagsugod na akong rap career dire sa Bohol, and then padayon na siya. And then kami ni Papi mo to sa pag-college, parehas man may HRM, parehas may og school, parehas may og ganang mga lingaw sa kinabuhi. Mo to siya ila-ila mi niya. And then si Rapcon, first time na ko siya na-meet sa music video nga iyang gigama para ni Jeeper Sang.
kuan to siya dito, Lakra dito to siya sa kuan sa Luon gi-shoot niya Rapcon TV pa ang iyang gidala adto nga kanang kuan, wala pa siya ilaing mga channels. So mao to nagka-meet me and then eventually nagka-work pod me. So kani nga circle ako may murag lahi ra dili kayo sila kaila na daan sa una pa. Ako may murag bagong salta. Si Bimbim nasulti na niya nagkaila mi sa katong event wedding. Ya diha buo kibaw nga nalig si Benchoy. si Benong. And then si Stilo is katong nakita na ko nimo mga flip top battles. Asa TV lang kita nakikita. YouTube. Kita ko niya bro, ako niya kita personal until katong music video ni G Parsa nga Lakra. And then si Fred is ambot og nakahinumdum ba ni siya. Nag-create mo ko group nga Free Cycle. Nag-post ko og leftovers ba sa mga fruits. Unya wala na ni tag nga Fred para sa iyang birds ba. Ya ikaw to ni tag to. Gato no sa ilaha. Ya wala siya to. Oh yan na bird. And then sa mga nakuyog po kog mga airsoft bitaw nga kuan di ko moduha pero mo kuyog ko kada friends adto. But matinga mo nganong na-join ko kaning nga circle nga di ko rapper. Frustrated ra ko nga writer. Na contributor ko ginagmay sa una mga school papers. Pero ang interest nako balawom kaayo. Kana bitong nakita ko sa una sa mga video sa Beef until unsa to nga year katong night event sa Baclayon nga Cliff Rock. Wa ko naka-join pero nagpadakog shooter. Ako yung nag-edit, ako nag-upload. So dito na ko nakaibaw nga na din nga culture. Then after to nag-pandemic, namingaw, nawa no. So motong nakita mi ni Bimbim, ay na istoryahan mo. So niabot mi dire karon. So brief lang to nga story. Alright, so now that we know how they met, basically karon mga tanan na sad siguro ang mga tao. Nagkaila na mo, nagkatagbo na inyong mga destiny. Giunsa pagtukod ang lure, like how was your first date? Yun sa pagsugod ang lure. So ang name nga lure, basically sila na i-create kay sila ang na-skill sa gama-gama, right? Pero naanak siya bay katong naka-edit kog video sa Baclayon nga event and then wala ako naka-attend sa championship ato nga battle. Mara ko gimingaw ba sa rap nga scene nga lokal. Kay syempre tigtanaw flip top, ganahan ko. Kay ba kung nanay mga Bisaya maayo. Syempre kay amigo na to si Tweng, Stilo. Pero nangita ko sa asar man to sila mga rappers. Ni try ko contact ni sa isa ka organizer katong sa BURL. Ni contact ko ni Lil Struck kay siya ako nailhan nga ga-organize pero sa video kita ako ni Stilo ni Bimbim kato sa event kay naman ako may nag-edit. Ni pitch ko sa idea nga willing ko mo volunteer sa mga needs technical sa video sa audio if na ay ma-organize nga kanang event nga na wala ko gapas og monetary kanang kuan bitaw gain but at the back of my mind nga syempre makagama tag page or YouTube channel basig mapariha someday sa flip top ba nga maka na may monetary gihapon gyud nga naman sila makita and then mabahinan ang mga artist. Syempre ang gagama po naa gihapon kay to keep the kanang activity running yana ba. But timingan lang nga busy kayo siya murag na siya sa Manila na siya flip top battle. I don't know if it's an accident. Nakoy tuyo ni Benchoy. Dito ko sa Ila Bimbim magabantay sa tindahan. Ko pwede mamalihog og hatag ni Benchoy ani murag nang huwam to si Benchoy na ko giuli. Yan nakinumdum ko nga mo man ni si Bimbim katong kuan na sa video sa katong akong gi-edit. Nya nagkamit na mi pero dito ko naka-recall nga kanang respected bitaw siya nga organizer o kanang kay kuan man siya nga judge. Murag nga na bitaw nang mga judge sa event nga na. So ni try ko open niya nga what if balikon tong inyong event. I was expecting nga katong event sa Baclayon ng ipadayon. Okay ba nga new or unsa. Basta kanipitch ko sa idea. And then after that wala na kita balik, chat-chat lang. After few months no, nanay feedback. So
sa akong side mautoy murag kanang yun sa pagsugod sa idea bitaw. Murag gigutom lang ko ba nga gusto ko makita balik bitaw sa local nga scene kay sukad pa sa una college ko ma-amaze ko sa intelligence sa writer. Gusto kay kumusuwat dili man ko makalahutay pero ma-appreciate na lang ko kay kanang i-brag na ko akong asawa editor-in-chief sa kanang school publication nga na bitaw. Dili sa school publication, student publication. Na magsuwat-suwat ko siya mo akong critic, siya mo itig correct ana. Dayon di naman siya makalugar kung magpasuwat ko niyon sa pasuwat ko sa lain. But ganahan kay ko sa idea nga kanang literary arts bitaw plus music nya inclined po ko music sa una kay siyempre panahon natong college o high school banda-banda gitarista reggae pa to nga time may kusog nya siyempre nawa namingaw kusog ang kanang K-pop bitaw ron. So wako kay imagine nga naa ang rap bitaw underground gud gyapon siya galihok ba. So pagka-connect nako dito nako na murag interested na kay dito na gihatag nako ako ang murag 80% sa interest nako sa art sa nadong diri sa music niya sa kanang hip hop. So mataw ang side ikaw Bem. So sa una to ang mga events sa una murag lang dili pag kayo ta teamwork bitaw yun like way mo pasalig sa asa nga area siya. For example, why tig video na to o nakinomdom ka to mga video sa to sa una nga nawa ato kuan natay taga Cebu nga guys. Nawa so murag naka-event pero kuwang bitaw to ang kuan sa to ang sa tong pag-organize bitaw kuwang kayo to ang team so karon murag nindot na siya ba kay kani nanay mo pasalig og video so di na labad sa atong tanan like natay something area nga role to play bitaw nga kuan dili lang kay sa mahanok ra sa usa ka tawo so moy nakanindot karon nga panahon nga niabot ni si Rapcon which is grabe pud kayo ka supportive then horot ako believe niya wala dili lang gyud sa rap battle iyang pag support through pag video or unsa pa yang matabang kundi ubang mga rap artist yang gihatagan og open door para siya mo shoot og music video sa mga original music sa Team Lior grabe ang mga role play po sa uban Stilo, ni Brian, ni Fred so nahitabog yun ang kuan ang Lior nga para nako successful gyud siya in the first year then pandemic pa pero nahimo gihapon nato bitaw nga ma-successful siya nakapa-championship ta then ritso hatag ang premyo nga na ba. Then hopefully this year maka second round maka second round this year then natay mga bag-o na pud katayong pakulo then hopefully kung mahimo pod dili lang mod kay murag dili ta mag-focus pod sa rap battle kundi tong giingon ni Stilo pod nga rap tour gindahay hopefully gid makabisit ta sa mga lain nga mga towns diri sa Bohol kay nagadaghan gyud ang mga rappers ron or battle MCs from different towns no. So, shout out sa taga Clarin. Grabe sila, baga kay sila dito. Si Rabol Yunes, Hagnanon's Pride. Grabe po, baga na po gana since day one. Shout out to Young Road, sila taga Paslang. Na-meet na ko na sila 10 years, 12 years ago na to no. Then, salamat yung gayo sa mga na-meet na ko nga mga tanan nga mga artists since day one. Then, hantod karon na ilang mga suporta gihapon sa kalihukan. Even though wala kong mag-expect nga ingon ana day gihapon sila maka-response og nay mga i-post or mga mag-invite ko buhi gihapon so mao to siya then si Fred sa clothing like siya puhon ng padagan sa merch sa Lior and hotel sa Peace and Order pod Fred na niya na sa iyang team so mao to siya ang akong nasinati sa throughout the year sa pag fresh sa Lior yun. Right, so as an entrepreneur, Fred, do you think na may potential ang Lior merch mo make it may potential nga mo make some potential sales or whatnot? And to follow up that question in ahead, like would it overlap with your responsibilities with Roots Co? Okay, salamat kayo no sa lamig kay nga pangutana no. Bitaw kanang in terms of kanang puhon ug nabatay kitaon sa mga ingana no. Actually bay ang hip hop dire sa Pilipinas or ang hip hop dire sa Bohol nagkadako siya, wala siya nagkagamay.
So nakita na ko kay ako since na nako interest sa rap or sa hip hop or grade 6 pa ko. Nakakita na ko interest sa rap, sila Arkimac, yung mga taga Kugon sa una, mga kauban ako, mga homies na ko. Gamay pa kayo ang rap community sa Bohol ba or ang hip hop community sa Bohol. Gang pa man ganito, di pa na ko tumatawag nga hip hop gid ba kay murag murag mga gang pa to siya sa una. Pero karon murag nakita na nako ang adigid kay karon ra. Like pila ka years ago na ang nilabay, nakita na ko nga nagkakuyaw ang hip hop sa Bohol, nagkakuyaw ang mga artists sa Bohol. So in terms of ang pangutana financial maka-earn ba ta og income po, dako kay na siya nga chance. Why? Kay growing man ang atong community. Nya nagkadaghan gyud ang atong mga supporters as atong mabantayan. Unlike sa una kung mo views lang imo ang channel og pipila ka hundreds or di ra gani kaabot hundreds siguro sa una. Karon murag in a day mo libo naman ta. So murag makalami ka siya sa kuan ba, sa feeling. Kunya, unsa katong follow-up question, Bray? Actually bay, wala ko nagunahon na og ingana kay you know, ang gugma or ang dugo nga naglatay sa kuha sa pagka-hip hop or sa tuwang tanan murag wala ta gikapuyan ba, like nakaabot ta sa panahon nga murag down kayo ang hip hop, walay maminaw, daghan ang mo criticize, pero karon naa gyapon ta, like wala na siguro makapugong nato, lahos-lahos na siguro ni, lahos-lahos na siguro ni, murag mao gyud na siya. And thankful kay kuno ni Bems ni sa tanang nasa lure kay nakita nila potensyal lang ako ang pagkatao nga i-appeal sa ilang team, which is lami kay sa pamati pod kay enthusiast jud kay sa hip hop sa aning nga community, and thankful jud ko kayo. This question is for Stilo, like, about daghan na kay rap battle sa Tubok, Philippines. Most likely there's around 50 plus and whatnot, pero what makes Lure special? What makes it stand out from the rest of the rap battle leagues? Special sa kay atua man gud ni. Mo gina. Dili real talk bay, atua man gud ni. Proud ko bay nga na mo na nga siya, mo stand out siya sa uban kay gawas sa atua ning paningkamot and shit. Taas na kayo ang si tawag ana evolution or giagian sa rap battle nga eksena dire sa Bohol. And katong balik lang na ako gamay sa katungkuan pagsugod sa Lure, gi-organize na mo siya, gihimo na mo siya nga dili lang rap battle in mind. Mao na nga actually if ang league sa kuan is not liga man, it's like league ba ang community or ang group. That's what league means sa Lure. So kana palang daan, sa pangalan palang daan, wala siya nag-focus lang sa like rap battle. Tanan nga rap enthusiast parehas. Si Fred dire. Rap enthusiast siya mismo niingon siya nga like dili man siya tig-rap and ana. But like since rap enthusiast siya, nakita namo nga like you know, nani siya potential ng mutabang gid siya sa among kuan, and wala gid min nasayo padto kay like halos mga venues or kuan si Emo Check apil sa mga kuan tabang. So mao na siya nga para sa ako mo stand out gyud ang Lure kay wala mi nag-focus lang sa rap battle lang. Pareha sa gingon ni Bems ganina, si Rapcon or si Chester nagkuan man ni siya, tabang sad siya og ganang produce sa mga music videos sa mga local artists. So kana pa lang daan ang amuang team, very wide na ang amuang murag ma-capture nga audience kay dili man gud lang may nasa rap battle, na may sa music, na may sa unsa pa na diha creative writing or unsa baron, then events of course naapod na bisag mga music events, dili lang rap battle events. So mo na siya para sa ako nakaingon ko nga like mo stand out gid ta as a Right. So basically ang hip hop community sa Bohol kailan ni November, kailan ni Stilo.
ay kailan ni Fred, di ba? Pero natinga sila kalit, kinsa man ni Rapcon, hingalit man ni Kimaw. Mas dili ka fans of his vlogs, wala ka kailan kinsa si Rapcon, so please, Chester, let us know why, nanong kinsa si Rapcon, nanong Rapcon, nanong pangan, and what made you fall in love with your art? Okay, I'll try my best to to say it in 1 minute. Yeah, I started kana bitong aning craft nako, photo and video, like let's say 10 years ago. I started as a wedding photographer and videographer. So ang akong industry, akong world na dito. So motong kailami sa brother ni Bembem, and then so sa craft na mo nga video editing, shooting, production na so usahay maka-shoot mi og kanang music videos ingana, and then dili pa ko connected sa kaning mga rap scenes kay wa pa man jud to ma-connect until nag-meet me. So nag-start ko sa ako ang murag career kintahay na ko yung mga kanang trial and error nga mga vlogs nga after pila ka buwan wala na content kayo. Mautan ko content, and then YouTube channel saksak sinagol, dili consistent. And then I'm a full-time editor pod sa dako nga YouTube channel sa US. If familiar mo, The King of Random, full-time editor ko nila. Muna siya murag ako ang nadyo ko sa linya sa video production, video editing. Lalmay ka siya nga balance mga need. Kay ba ko nga kani nga skill need gini sa team. Nga mura bitaw wa man ako giduot akong kagalingon, pero gi-try lang nako introduce. And ka-feel ko ba nga murag basin og dako kog matabang ani. So katong ingon siya nga siguro ang mga rappers nga dugay na sa scene. Kinsa man si Rapcon nga murag rapper ba ka po ni siya nga naaman ni Rapcon. Ako to be honest, abi ko rapper po ka Rapcon. Pero ang Rapcon bay kanang gipotol lang ako na nga name, kay ang name ko sa page na mo sa wedding and wedding photography and videography services, Rhapsody Concepts ba. Bali from Rhapsody Concepts, Rapcon. Dayon ang Rhapsody kay mura man siya multidisciplinary art bitaw daghang nga version. Murag sa Bohemian Rhapsody ba niya plus concepts pag yun. So murag artist gitay ko sa akong field. So yeah, basically mo to akong gamay nga story onya. Kung matinga mo nganong nasod ko kalit ani nga grupo, ani nga league. Makatabang gyud ko sa need technically sa video and other kanang technical productions. Alright, so aside sa lure, I think nagana nakakita Rapcon has also worked with Jimmy and other local artists, but yeah, kanang among sa tanan nga young artists na na-collaborate mo, who was your favorite one to work with? No. Young artist no? So dili na sila apel. Although nga na-collab na ko. You have shot videos for, it's mo favorite one to work with? So ako lang ibang mention ang mga kanang na-work with nako kay para mura bitaw og naay background gamay. So naka-work with nako dili lang sa rap scene, sa mga music videos, sa mga kanang medyo famous na pod nga mga bands diri sa Tagbilaran like Brown Bats, Joseph Gara, Dan Lagroma, Isabel Irish, Isla Raga, shout out Isla Raga, sa Sea Urchins Productions, sa kinsa pa may mga productions. Kay mahog mo ko mo volunteer ko. Ang volunteer ko basta mahog og mura ko og automatic mga parts sa kuan, pero answering the question kinsay favorite artist nako, lami ta to nga naiyang kay siyempre makapili ra ko sa kinsa may bata-bata gamay ra sila. Isura ba kanang kung mag-base ta ka sa mahinumduman ba kanang wala di ko kayo ka tubag dayon, but kanang moingon lang ko nga sa nakita nako sa diri na lang sa ato ang kaning sa atong liga sa kaning sa mga MCs is na-amaze ko kayo sa performance ni karaan naman siya kayo si Shooter.
Na-amaze ko, wa ko kailam ko niya. Wa ko kita sa iyang mga kanang kay ni mention siya nga karaan na kato iyang kanta sa una pa nasuwat. Usa to siya sa ganahan ako pero daghan mo ko kay sa ganahan ako. Si Stilo nailhan ako, ganahan ko ni Stilo man. Nailhan ako siya as rap battle. Rap battle artist kanang wala ko kakita pa niya perform. Then until atong event na to sa pinaka kinauna pa nagtapok nang perform ang mga katong mga nakita ko nga mag-rap battle ng perform ang mga artist. So di ko nga maayuham din sila mag-perform kanang mga tawhana. So nako yung mga video na i-upload na po. Pero makakita mo sa kamayo. But generally by speaking, di pako ka pinpoint gud sa early pa kayo to say kasi akong pinaka-paborito kanang pinakaganahan. But nako yung mga nakita ang potential gyud. Like let's say sa bata si kinsa to tong suwatan si Luigi. Nakakita ko sa first battle niya. First battle ba to? First battle to niya bay. Unya until nakakita ko sa first, second, third battle niya, grabe improvement. Pero after ana, nanapoy bagong nakita na ko, nanapoy bagong nga merge. Tiko kuyawa man yung mga bata. So mo nang sa karon dili sa ko mo conclude gyud kay daghan pa kayong kung makit-an nga maka-amaze gyud ako and makaingon ko nga kanang nano jud kay paborito pohon. Si Bimbim ba po kita ni rap battle. Pero kita ko ni perform niya. One of the kanang ang genre ninyo duha kay mga English lines bitaw mga gusto mo makita og pohon og performance og rap battle nga English ba. So, Yeah, anyway. so if naka-choice, like, among sa wala pa ni mo nakatrabaho, who would be your dream collaboration? Sa local scene sa lang ta. Yeah, we will see. We will see kung kinsay kay namon koy mga gipang connectoron. We are planning to have a music video ni Luigi kaning sa nasa gisuwat nga song nga Padayon. It's talking about padayon-dayon, resiliency sa mga Bolano, so nahitabo nga Odette. Then after po gyud ana naay track gisuwat silang Jimmy, Buloy, Yolo, si Jabez. Na sila song pod nga giplanuhan mo nga gamaan pod og music video. And then after ana open ko sa tanang mga artist nga maki-collab. And then we will create kanang unsay mabuhat nato. And after ana sige kita ano to ba kinsay nakoy paborito. Pero everyone paborito nako sa pagkakaron. Yeah. Showbiz nga question. Where do you see Lure in the next 5 years? After 5 years bay kita nako kuan na bay. Lure nga aside from kanang big stage na ang performance kanang dagko na bitaw ang sponsorship nga maka hatag bitaw ta sa performers. Mo ni akong usa sa akong gitan-aw nga mo na usa sa nag-drive pud nako nga bisag wala tay kami wala man mi bayad ani tanan god wala mi naamo og nami sponsorship gani nga madawat kay ihatag mo gid 100% sa event. And syempre kami mismo ang number one nga sponsor kay mukuot mis kagulingon mo. But kanang we are looking forward na nagabot like let's say 4 years 5 years nga naa na mi other source of kanang funding nga makabuhi sa Lure plus sa mga artists, not necessarily sa events sa rap battles but sa mga kanang performance bitaw nga mga events. So this one is for them like at one time you were named Young Alax, Lace Bam, Daddy. That's what girls call you. Pero ngano nahimo naman ko BMZ imong rap niya? Sa mga to be just to be honest, kinaunahan wala ko kay bawod sa ano pagamag aka atong pag first year high school ba ko. So yun kinalisodan gyud kayo kanang ganahan ko nga makahimo na gyud og pangalan nga mao na gyud na first and final. Tungod kay wala gyud ko manhonaan so ni gagama-gama ra ko. Nya murag sige kog change og mga aka ba. Hantod nga yun sa Bone Thugs and Harmony, Lazy Bone. So ako na lagi ko Lazy Bems kay murag okay ra man pud sa pagdungog pod Lazy Bems.
So ang BMZ ato ra na siya na kuan ako nga katong BEMS ato sa word nga BEMS. BMZ na lang at least kanang dali ra gihapon makuan na gihapon sa BEMS nya BMZ. Pag maura ko na akong kuan bahalag maglisod wag sabot pero sa BMZ problema siya paminawon para nako lang pod. Maura na akong ora gi reason nga kung anong BMZ then ako na siyang nahunaan mga ato na dapat sa 2010 2011 dali na nga AKA. So na BMZ. Alright, so if you love rap, you're from Bohol, basically you already know who Stilo is. Pero there's this stereotype that I want to pull up. Let me address the elephant in the room. People say that Stilo is rapper na Tagalog, na paspas mo rap. So tell us, Lloyd, like, who really is Stilo? Let the people know you're just stereotyping him into a box. Para sa ako, makita na ako siya as like my stage persona bay. Kanang sa tinuod lang ako, dili ko kayo murag unsay tawag ani, dili kayo ko super outgoing kung naay mga bag-o nga mga kaila maghilom-hilom ra ko. Pero like si Stilo man good is like mao na siya ang murag persona na ako nga like mo overcome ana nga kuan nga trait na ko. I mean sa ako mga friends sa mga circle na ko kanang kuan good ko murag kulit ko or unsa baron. Pero like si Stilo bay mao na siya mo overcome sa kuan. So Tagalog lang gyud ang ako ang unsay tawag ani medium kay murag dako magugo sa Manila. And then para sa ako mas dako gid siya og reach. And usually ang mga message sa akong mga kanta is like for everyone gyud. So lately nakita na ako nga like nagkadaghan na sad ang mga kuan sa Bohol or sa Visayas, nagkadaghan ang fan base sa hip hop. Adto nako nagkuan nga like magbisaya na sad ko kay gawas sa nana ko dire sa Bohol unya kuan sad kanang nakita sad na ako nga importante bitaw nga makakonect gyud ka sa imuhang audience gyud. So mao na siya, dili lang ta mag-focus sa wala lang ko nag-focus sa kanang Tagalog nga rap, mo rap na sad ko Bisaya sad kay you know I mean dire man sad na ako na develop ang ako ang rap career gyud sa Bohol. I owe it to like the Boholano MCs kana sila Bem, silang Arkimac, mga 6300 crew, silang Tueng. So mao na siya. Yan na. Tubag ba ito na ako? Right. So, Happy, I'm the one who calls you Happy. Wag mo kay Baw, kalos ako. Gusto ko ng tawag ni mo Happy. Gusto kay Happy, ang tawag ni mo. But most people just call you Fred. Most of them Fred Ong. So, pero Fred Ong ilang tawag ni mo. And what's your actual alternative name? Fred Ong. Bitaw kanang si Fred Ong bay. Murag from kuha na siya, from Persang side na siya. Oh, Rascals na sila, Rascals. Siya mo ni tawag nila nako si Mr. Fred Ong. Pero basically bay akong AKA gid sa una katong gangster pa, hip hop pa, kuan pa kayo. Okay, di pa ako consider nga hip hop ko makaingon ba jud ko nga gangster siguro. Pero akong AKA do is Fat Loco pa man do. Tambok buang ba? Pero yeah, tungod ni Brian and murag mas comfortable ko sa kuan, sa Papi or Pops kay murag para nako ra pod. Murag sa ubang mga artist or sa ubang mga hip hop kuan. Like sa lure magod ang akong role is kanang katong gingon ni Bem, peace and order, like ako'y magunit sa crowd. Like ako'y mo tawag na, ako'y mo control sa crowd kung ma-hype ba sila or madili. Mas maayo magud kung naay mo control like imong igno ng artist nga luyat ra ka. Mas maayo tong mo-hype ka gamay para ma-hype pud ang imong crowd, di ba? So mura kong papa po nila ba. Santo Papa. Di ba daw? Like mas ganahan ko tawagon og Pops or Papi. Pero you can call me whatever you like. May problema na sa kuha. Ay lang ko nyo basta sa. Yeah. Right, so in one syrup you basically don't earn shit for this. You earn shit. You earn zero. So aside from hip hop, what do you do? This is not first.
aside sa hip hop no. So yun, wala gid may makuha sa kuan sa lure gid sa pagkakaron, pero kuan gid may nga wish me nga hopefully someday makakuha nag revenue di ba sa YouTube, para gusto na mo nga ma-sharean gid yung mga artist pohon nga musalta kay amo mga kaagi sa una. Grabe kita mo kaagi sa una, layo ra gyud ang karon, maswerte gyud ang karon bisag unsaon. Ang karon gyud nga batch mo pinakaswerte na sila yung mga producers nga maduulan. Shout out Metronome, Jasro, Gia, uban pa nga mga producers no, young producers na to. Salamat kayo no kana sila, dan swerte gyud kayo ang mga artist karon panahon na, kay ang mga events bitaw kami na nakatukar mi sa una nga karaoke pa to. Grabe gito. Ato gito sa Dawis. Di ko kalimot to sa Dawis karaoke pa gyud ang gigamit nga sound system nya, duha ra ka mic. So ngana ba karon ang mga, for example atong kinunhang pa nagtapok na to. Daghan kayo mga rookie gito first time, pero dito na sa stage then daghan pa kay mga tao. Compare itong sa una nga patay kayo ang hip hop yun sa mo sa rap nga kuan. Nagtrabaho ko sa una, then nag-stop ko. Gusto ko mag-own business ako, so nakoy rooms for rent, then motorcycle for rent. Trabaho na ko sa una, siman ko, si Ferrer, then wala oy, taka. So, mo to siya, then karon lingaw gyud ako ang kuan pod ang rap. Kung botro na ako, gihatagan magigog taas kayo nga height, ganahan gyud ko nga ma-basketball player. Which is, kung mo dream na gyud ta NBA, di ba? Pero naka-realize ko nga pag abot ako first year high school, wala na gyud mitubo ko ang height. So ako nga kauban ning saka lang height, well ako gapabilin lagi bumubo. So discourage gyud ko dito sa first year. So para nako dili ra ni dili gyud para nako ang basketball. Pero moduwa ko gyapon ko lingaw-lingaw na lang, pero wa na gyud nako siya gi-take it serious nga mag-varsity ako. And then ang rap murag na salipdan ang basketball tungod sa rap nako. So nag-focus ako sa rap. So mo to pag first year kursunada na ko daan elementary pa. Then hantod nga na-meet nako si Isay kay silingan ra. Then hantod nga mga different rap artist nga ahead kayo na kog age. So yun, daghan kong nahimamat nga mga older na kog age, then mga na-amigo na ko, then salamat kay po nila. Alright, so salamat sa pag-share at tuwa sa like. Pero sa inyong mga laag karon like, isa man mo bayad? Who spends for your expenses? Sa pagkakaroon ikaw. Yo, chabit ya, ikay chabit di Brian. Sa pagkakaroon Chipin, KKB. Watod ba ni shoutout ni Jamaica Rado. And yun, to siya. Pero alright, so right now you've been labeled as the coolest hip-hop head. It's been 2 decades. It's been 2 decades. Ikaw ang kinagawa, get up every event. So can you tell us the fashion behind it? Basin talayo karang gusto na ko o makakita ko ganun i-idolize na kong forma nga mga hip-hop sa gawas. Murag gusto na ko nga makapi ba. So murag dali ra kay siya sundugon ko. Pero yun, coolest. Dili man kayo mahalo na kong mga gamit. Hili ko mangukay. So pangukay mo. Unsay mo outfit karon? How much is it cost? Okay ra man eh. Kaya mo sa friend na. Yun, okay ra na. Ako ra ni gipabordahan ni friend sa roots ko. Mo to siya. O kapila sapatos. Unsa ray? Original mo ba ni sapatos sila napalit yun. Original mo rin. Okay, total dali ang cost ani. Ang sapatos yung pinakamahal. Okay na. Okay. Ano na? Sige, so anyway, history. What happened to Beef 038? Yun. Beef 038. Nawa ang Beef 038 kay dili sa ingon kay nag-away, wala gyud nahitabong nga away sa group no. Nagkatigawang na gyud. Then at that time na natukod ang Beef 038 pag 2011 dali to still no.
nadapita or 2010 murag 2010 pag ito. Ang Beef 038 nagawas tungod sa flip top. Pag kuhan sa flip top, nagawas ang flip top. How pila mini months nga ning labay nagtukod og Beef 038 pero more on freestyle ra to siya tanan wag yun nag-written na to. So murag every week nagyoy rap battle, street rap battle ra gito siya. So magchatananay ra sa una sa mga kuan, lahi-lahi nga mga schools nga uy nay Friendster gid pa dai, Friendster ba? So mao to siya then kadagan ang panahon dito na realize nga after sa mag-graduate og college nakabantay na gyud ko nga mo graduate ta college ani hinahinay gyud tag pangawaan kay for example ako sa kay barko then ang uban mo adto gyud sa gawas so di na gyud matapok kanunay nga na bitaw so mo to nawa to ang Beef 038 adto pero wala gyud nagbikil bisa gamay gyud nga nag-away-away sa group. So, I heard from a credible source you joined Rapolo before. You have a record of 2-0, 2-0 lang. Work 1-0 right? 1-0. Shout out John Leo Rapolo. Pero Tata. anyways, you had a somewhat of a career somewhat in Rapolo. Why did you not elevate it to flip top? Why have you not joined flip top? Nasayang po to siya nga panahon. Supposed to be ang na-invite ko ni Stilo pero nakabalibad ko. Kami yung tato ni Stilo ang mag tie up sa Toronto at that time niya facing Smaglas og siya. Then paspas ra bitaw siya kayo then Bisaya ba ako. Notong ako siya giingnan nga okay ra talig Bisaya. Mo pasalig ko pero og Tagalog murag lisod na kayo. Nya pila na lang to siya ka below 1 month preparation na to. Timingan pod nga atong panahon na si Tueng po ni balibad si Tueng kay Tagalog lagi. Si Tueng man gyud ato dapat then gipasa ni Tueng ni Stilo. Then si Stilo ga-invite na ako. Then may na lang pod tong panahon na si JT. So shout out to JT kung asa magakaron. Murag lami po di mo kinabuhi. Dira sa Manila tali. So shout out to JT. So si JT maayo na pod kay daan mo Tagalog kay gikan Manila nya ning eskwela ra tali direct for 1 year which is fluent na gyud siya mo Tagalog. Sila ni Stilo kamo na lang tali. Wa na lang yung kung nagpalig-alig. Oto siya. So technically, you're saying technically we're sending people, boys from Manila to represent world. Murag nahog ingon ana. Kay unsa man sila man po giduol god then murag di po tali magpasalig og lahi may ipabatulon dito then mapakakita tali sa tuwing sa uban nga mga rap battle MCs ba nga kisa gyud pangbato gyud sa Tagalog or wa pa gyud makita tong uban. Atong panahon na amot lang og nag-exist na si Barbarian og si CY og si Cry. Murag wala pa, pero murag wala pa no. Murag ning dagan pa usa ka tuig or 2 years usa to sila ni-exist which is kato sa una kuyo to sila Tagalog kay Tagalog ito ilang gipangbanat sa una tong nay mga event. So speaking of playing old school, who's your biggest influence in the local rap scene? Like katong bata pa ka, kinsa ka-influence ni mga puduli mga rappers sa buwan? Honestly, yon. Wala sa dire karon. So shout out na ni Eastside then mo gyud to kanang nakita ko siya sa una nag-perform sa ato sa Uptown then napod sila grupo which is yung True Blue Crew. Mo gyud to siya then ato pag grade 4 na ko or mga grade 5, grade 6 dapat nakakita ko nga ning perform to sila sa Island City Mall. More Oktoberfest gyud to siya. Tong ato gyud sa car park. Lah ninduta de kaayo. Which is nindot gyud gito siya nga big event. Hopefully mabalik tong yung nato Oktoberfest murag nawa man ron karon panahon na. So yeah, pina-showbiz na po ito. Where do you see Lure in the next 5 years? See you in the next 5 years no. Hopefully mulapas og 10,000 lang mo subscribers. Yeah, mo gyud mingaw pa ta karon sa mga subscribers at supporters pero hopefully gyud nga sa mga tagalain nga mga isla diri sa Pilipinas mo subscribe mo sa moang channel then para mudako pod ni para maka-invite pod mi ninyo kay kinalisodan gyud ang situation karon nga mukuha may mga artist let's just say ang pinakadali lang gyud namo nga makuhit is ang taga Cebu. Shout out sa mga taga Cebu nga nagpaubos sab sila no nga open pod sila kanunay then ganahan po kayo sila mo bisita diri sa Bohol nga island. Alright, so speaking of, you've already mentioned na Manila boy ka, pero tell us specifically where were you originally from and how did you end up in Bohol?
kuan jugo gianak jugo daghan kay ko ano travel no gianak jugo sa Cavite 13 Martires and then siguro like padong na ko mo 1 year old ni balhin mi sa Taguig sa Metro Manila so dito sa Taguig mo to mga nakahuman ko kaduha nga first year high school dito pag second year high school gideport ko dire gipare ko sa ako mama kay murag unruly na kay ko didto ba nya basta mo na to gipare ko dire gideport ko ani second year high school onya kuan that mo na to siya kanang dire na gid ko nagstay nya murag culture shock pa ko kayo adto pero like I really tried my best to adapt and murag makihalubilo gyud ko sa mga Bisaya nya ako ra gyud Tagalog gyud nga like maningkamot gyud ko nga magbisaya gyud ko kung nay makigstorya sa ako magbinisaya gyud ko balag kimo kayo ako so by third year pag sinugdanan sa third year kamao na gyud mo storya og Bisaya gyud and then mao na gyud siya nagpadayon na gyud ko and then gigugma na sa dako sambol na ko yung rap song about ana natanggong ko dire yung kalit nga wala na ako gi-expect nga gipaari ko dire but I learned to love like the place and the island and the people so murag kadugayan pod ni sink in na sad sa ako nga mas ganahan day ko dire mas ganahan ko dire kaysa sa uban so whenever I can sa mga kuan I choose to represent good always ang akong roots dire sa Bohol kanang bisag ni adto ko sa Manila before para mo tatong kinaunhang battle for flip top kuan gid akong gidala gid ang grupo gid dire wala gid ko nagkuan nga like taga Manila ako wala ko nagkuan nga taga Taguig ko nagud po yung mga friends dito na po mga group dito pero like ang akong grupo gid dire sa Bohol lang akong gidala kay ari man ko nagsugod ari ko nakamata sa ako ang pagka-rapper ba si estilo dire gid siya nahimong like rapper gid. Okay, so speaking of the local scene, who's your biggest influence? Kuan gyud makaingon ko nga ang mga tao sa BMP kay anang Brilliant Minds Production shout out Arkimac silang Eric silang Eastside kuan man good third year high school siguro ko adto or mga late third year or early fourth year high school nakadungog ko sa katong track nila nga All Star nga murag na pa sila beef with Ghetto Rhymes ato taga LTO nakadungog ko adto and then since adto nga panahon manggod murag gikan pagod sa katong napa ko sa Manila hilig na gid kog poetry ba magsuwat-suwat na ko notebook sa una gud nga puro sa poem dili gud siya kanang kuan gud rap or spoken poetry nga kanang kuan wala lang gud lingaw-lingaw rhyme lang ana ba nako ingadto so kato pagka dungog na ako nga ingadto mura kog naka-realize bang oy ninduta pwede day ni ngonani day kanang naa day ngonani diri sa Bohol nanay ngonani so mo to mura ko ganang nakuan gud ko ba nga kinahanglan ako ma-meet ni mga tawana or makakuan man lang so natagahan kog chance na si Bembem adto nya silingan man pud sila ni nakoy classmate dai si Jason Villar silingan nila sa mga BMP silang Eric silingan nila nilang Bembem nilang Brian so nagpatabang ko nga like nga basig pwede ta makakuan na ipadungog ra na ako niya ako mga nagama nga mga rap so mo to niadto ko sa kuan kami ni Cormo katong kinaunahan akong kagrupo sa Underdogs pa to dito may nisa kami sa Uptown unya nagpakuan gud mi na ito pakitang gilas gud to na beat nga gi-play and then among gi-rap tong among mga sinuwat unya mo to murag naana si Eric na okay man day mo kanang kuan wala ko kaibaw pero gi-push ko adto niya hindi kanang kuan mo to na sila Brian adto silang Bems ay wala si Bem adto si Neil mo inaa si Mad Neil so ning critic sila sa among kuan ngayon na pero nakita gid sila bay nga ana gid sila nga like okay man ang inyong kuan nya ni ana si Eric nga sige kung namoy kuan pwede ninyo i-record
ato ilabem nya gitagaan mi niya ng mga instrumental nga kanang kuan. So mo to ato na nagsugod gyud nga padayon mi sa among pag-rap. So right now, in Bohol, you're arguably considered as the best rapper in Bohol. Mogi ka na rapon. Mogi mana. Yes. So arguably, ikaw ang best rapper in Bohol. So, do you agree if Mogi baka sa kagalingon? And like, how does it feel like to be the best? Kuan lang, para sa ako mo agree ko nga I'm the best for my own my own taste. Kung sa ako lang kaugalingon nga taste, ganahan ko sa akong style kay ako man gani buang man mo. Mag-edis na ako pabagsakin ng sarili no dili bay kuan siguro ato ako maka-agree nga like I do what's best for what I think is ganahan ko. So, yeah, speaking of ganahan mo, like, why did you end your hip-hop career? Lang gid siya, dili lang gid siya para sa ako kay dili man good. I mean, naaman po yung mga messages of hate pero like dili sa ingon ana sa isig ka tao ba. Murag more on lahi man gud akong hate good. dili man sa kanang kuan nga mga away ko og laing tao. Murag para sa ako dili lang para sa ako ang rap battle nga kuan ba eksena. I mean ma-appreciate gud ako gihapon kay like the creativity behind it and the wordplays. Nagud gihapon ang mga kuan kanang mga ano si tawag ani kanang mga elements sa rap nga ganahan ko na ma-apply gud gihapon siya sa rap battle. Pero para sa ako man gud is like it's narrow lang siya. Gusto ko nga kanang mas wide pa ba. Kung magstorya lang tag wordplay, kung magstorya lang tawag ng mga multis, 'di ba na manggihapon na siya sa rap battle pero like para sa ako mas ganahan ko nga mas wide ang application bitaw ana nga mga elements bitaw kung sa rap na ko siya ikuan kontra o ganang anar na ko siya ikuan sa battle kay. So, you have any plans to join the league again someday? Kuan on and off ang ako ang kuan ana ang kanang akong murag mindset ana nga butang kay before nakahuna-una ko for good na gid pero siguro naay mga times nga like nga makahuna-huna ko nga okay raman siguro og mo battle ko og balik pero ang drive nako is not the same anymore dili na parehas before gid nga like one kanana. Alright, so would you consider yourself famous? No. Siguro infamous, more on being infamous kay like choker. So based from that, would you sacrifice your art, your personality, sacrifice it all to be the fame? Never yun. Kaya na yung mga nakahibaw nga mga storya na kay mga supposedly na ako mga hagad sa ako agad nga like para mga ingunana agad nga mga mga ingunana ba. So, pwede do na ako yung mga artist nga nahagad na ko yung nana and na yung mga gigs nga gibalibaran gyud na ako tungod kay para sa ako dili gid siya masibo sa ako ang style so I'd rather like do the thing on my own way rather than kanang i-sacrifice na ko kung unsay style na ko and then para lang yung mas madungog pa ko sa laing tao. So speaking of passion, Papi, unsay passion nga naka-drive din mo nga to start Roots Ko? How did it begin? Who are you teaming up with right now? So Roots Ko, ako ang owner bali co-owner kay duha man kami ni Mr. Cheng which is my friend pod, my homie since day one. Ha? Mao na siya. Makatong sa previous question ni mo ganina nga anong na Mr. Ong siya. Kaya akong partner kay si Mr. Cheng man. Tinood na si Mr. Jeeper Sang ang nagbunyag na pa Mr. Ong. Pero mo to siya kanang co-owner ko sa Roots Ko. Kauban ako si Mr. Cheng og iyang partner nga si Shaina which is very supportive pod sa community nato. And shout out po din yung duha.
wala po ko dire. So, you've worked with a lot of artists, but who's your current favorite artist? Nakapag-work na ko sa mga artist, no, like mga kung bayan lang mga music video, sila Jeffersang, sila actually wala pa gini si Jeffersang dahil si Jeffersang dako kay nagtsagtabang sa mga sa roots ko. Kay mo po na usas madali-dali na ako nga tao. In tunay sa gayo nga tao sad. Yeah, tinuod yun, real talk kina nya tagapas lang. Daghan kayo kung gusto makatrabaho ng artist kay deserved kayo ni actually deserve man nila tanan ang tagaan og spot or highlight sa ingani nga community. Kay talentado gid sila bay. Tanang mga artist diri makaingon jud ko nga talentado, walay tapon, walay basura. Kay naa sila kanya nga mga kuan ba, like specialties kung asa sila nga maayo dapit. Kung in terms of kuan siguro favorite nako si Stilo magud akong favorite bay sa tinuod lang. Okay. Kay sukad sa una kadungog naman ko ni Stilo. Hagdon pa kay ko ni Stilo so na mag freestyle daw may pero dili jud na ako ang forte siguro. More on support ragi ko. Pero in terms ka dong nga pangutana, Stilo siguro akong top of mind gid siguro. Safe answer. So, kami mo gawang kuhan, mutan-aw bitaw ka sa events of all, like, you have to agree with me on this one. Halos tanang poster ni Marka, sponsored by Roots Pro. Grabe mo support sa not just your pop, but everything. You sponsor everything. So, ato lang yung, pag gamay ang box, like, out of the hip-hop artists, how many have you sponsored? Out sa ano o sa mga hip hop artist lang no? La. Dili po siguro eh. Pero as much as possible bay ganahan ko tabangan silang tanan. Bahalag wala in return sa kuha or sa roots ko. Kay kibaw ko nga deserve na nila. Actually ganahan jud kay kumutabang og artist kay in back of my mind mangoda. Gigamaan ako si roots ko kay in my own among personal interest ni Chris nga since college manggod na may mga kaila nga mga clothing brand sa Cebu, clothing brand owners sa Cebu, which is silang actually dili ganito sila hip hop nga clothing brand, more on rock or ingana nga style ba, pina shout out sa the higher class ni Automatic kana silang mga nag-push na mo sa una samot na si Dras Pilipinas siyang nag-push gyud nako nga pagtukod og clothing brands ano kay murag kaysa no man mo ang tawagan ay nya. Baw nakakita siguro siya potential sa kuha. Actually murag kami siguro ni Aurek ang tag-iya sa Hanoi ang iyang giingnan ana nga pagkama mo clothing brand ninyo. Which is nagsugod to siya tong Bohol High na clothing brand. Mura pa to siya og general pa to siya murag di pa to personal gud nga tag-iya. Oh, dugay na to kayo. Then ang tud sa nakagama gid og roots ko. Ganahan lang jud ko mutabang gid sa artist. Balag walay in return. Kay murag lami pod sa feeling. Lami sa feeling bitaw nga makakita ka sa outcome, makakita ka first touch ka sa ilang kanta ba. Lami ani. Kanang makadungog lang ganing ko moingon si Tagapaslang or si TG or si Persang or si Elvin or sila ubang artist nga paminawa daw ni Papi. Unsay mo ang tanaw ani. Murag manggigil kanang yawa lami man ni. Dapat ni madungog sa tao, dapat ni siya naman ko daghang artist nga nailan bisig sa estilo god na siya daghang mga underground or mga wa pa ma-release nga mga kanta nga makadungog na ko ba tanugan mo gud nila like murag mao siguro nang term tanugan kay igawas sa saktong panahon nya ako gigil ko nga igawas oh mo nang ma-release kay ganahan ko pagawas nila. Actually bay deserve man mo tanan. Pag-istorya na lang ninyo nako. Dili man pod nako makaya tanan. Kay as of now pod roots ko is not earning that much pa man. Pero kung mo-earn na gid si roots ko og ingana kalami or ingana kadako
tang tanan bay tanang Bolano artist tipod siguro tanan no kana lang mga deserving gyud kaayo kay oh actually deserving sila tanan pero naay time para nila moabot ang time nila nga oh moabot ang time gid nila which is tinuod man pod siya kayo. So, to be honest lang, it's not just your na league ang mong nasportaan before. You've been with URL, other leagues. Pero what made your stand out? What makes it different from the other leagues? Like ang drive pod sa each person bay ang willingness sa kada tawo nga naa sa lure makita nimo or actually di makita bay ma-feel nimo siya nga ingani ka kusugang drive nila para sa ingani nga kalihukan or ingani nga kultura in which is pareha sa kuha. So feeling nako I belong good kay pareho may willingness, pareho tatanan o ganang drive sabi sa unsa o para sa ani nga butang. So makaingon jud ko nga taas kay abto ning lure. Lami kay ni siya o ganang kahinanatnan siguro pohon. Sana magampo mi please subscribe to our YouTube channel. Tabangin mi ninyo pod. Especially sa mga artist. Para tuan ni tanan, dili lang ni para sa amuha, dili lang ni para sa lure. Kung moabante si lure, moabante pod mo. Moabante tan tanan. Right, so as the merch manager of Lure, like, where do you see Lure in the next 5 years with regards to your respective department? Makaingon ko nga tas na tawag agi ana. Makaingon ko nga dagandaghan na tawag. Maningkamot ko nga sana this year maningkamot mini Bems estilo kita maningkamot nga daghan tag ma-release karon. Like maningkamot kay ang clothing line para nako usa po na siya sa murag funding po na nato. Murag makatabang sa tuang mga kalihukan. Kay at least natay mahulbot ba. Kay dili lalim pod ang magpa-event ta or magpa-ingon-ingani ta wala taya mo'y makuot. Para karon kikibita or yan na, di ba? At least puhon kung nanatay pundo gamay gikan sa atong merch. Murag mas dali ang ato ang mga dagan. Mas paspas and hopefully good with support sa mga artist or sa mga nag-believe na to ba. Matabangan ta nila yan. Alright, so here at Rap Battles, we have this game called Shot or Shots. The reason behind that is because these questions are going to be controversial, so you might end up getting shot in the street. So to prevent that, you might want to get injured shots. So anyways, sorry, grabbing the mic, pero wala pakigil siya ta today. So anyways, alright, so kasi gusto mo sugod niyo. Reza. Yeah, papi. So, muhatag ko na mo options, 2 options, then you pick one and muhatag ka short description anong kapay mo ipili. Okay? Right, so let's go. First one, designer clothing or local clothing? Local clothing, why? Because bitaw local brand owner good. Bitaw di maskin pag wala siguro kay brand mas maayo musuporta tawag mga local brand owners kay siyempre #support local mas nakatabang ka sa imong isig ka Pinoy kaysa sa mupalit ka og known brand you're getting rich people richier. So yan Flip top or smack your head? Flip top na lang kay flip top bitaw flip top kay murag daghan pa ko mga mas ganahan sa artist po sa flip top ba like local gyapon. Dogs or birds? Patapak dogs pero naay birds. Yaw pinig dogs. I consider myself as a dog man. Represent patapak dog. Sige ka na, listen siya. Kaya kay Boko, naka-friends in between both group. PCT Click or SBS? Di pwede silang duha?
I'm gonna drink this beer by I Love the Two Groups. Last question. Mr. Yolo or Jimmy? Away ko nag-inom gyapon ko. Silang duha no kay nay kanya-kanya nga ubay na kanya-kanya nga lami nga mga kuan ba. Yawa mo inom gyapon ko bray. Mr. Yolo or Jimmy? Both thumbs up, so I'm gonna drink this beer for you guys. Yeah. Ano ako man tong question eh? Yeah, kasi who would want to go next? Videos or photos? Videos. Actually, videos are motion pictures, but I can tell stories more on videos than photos in my craft. Kani mo naglisod ni pag zero ni mo kay especially since enthusiastic ka. Nikon or Canon? Wala nila ba? Sony ko. But to be fair, to answer the question, Nikon or Canon, because I'm a video guy, Canon. Nikon is perfectly designed for photos, for photographers. Ni-excel sila kayo sa photography. Canon is a hybrid camera, both good in photo and video. But they are well known sa ilang video features, like famous videographers use Canon cameras, cinema camera series nga Canon brands, like famous wedding videographer Jason Magbanua first used Canon cameras before he switched into other brands. That was a bad question naman. Yeah. Pero kani, flip top or smack URL? I'm not familiar with Smack URL, so flip top. Okay, kani, murag controversial eh. BMG or Stigo? Di ko maglisod. Okay. Based sa akong nakita man, wala mo kita ni BMZ god ni Koan. Let's say so so based sa nakita na nako no. So kung sa battle is nakita mo ko ng Stilo. Performance kita ko nila sa pulong-sulong. Yeah, they share equally good kanang creative talents. Both quad to. So unsa to drink to or di 1 point man Stilo. So Stilo. Kani, young artist, Mr. Yolo or Jimmy? So padong pa ko maki-work with nila, i-base na ko ang akong choices sa akong nakitaan nga performance nila sa battle. Si Jimmy, nakakita ko ni Jimmy wako kita ni Jimmy ni battle. Kita ko ni Mr. Yolo, pero gi-end niya yung career. Kato pa jud nga time. Sa first nga ko ba kita niya. But kita ko sa previous nila nga music videos, lahi gid sila hugot bay. Nay mga ang si Mr. Yolo no, yang tirada. So di sila pariha. But kanang writing wise, I guess I'll go for Mr. Yolo. Perfect score ba? Isa lang perfect score. Gigisa na ang games dito. Kini, puro controversial. True Blue Crew or 6300 Crew? Gusto kayo. Maayo po kayo ang taga 600 Crew. Then maingon ako, murag na-late ko og paminaw sa lang music kay mas nauna gyud ko sa True Blue Crew kay dito ra slingan ra ba. So pag nakadungog po ko dito sa 600 Crew, nindot mo na kay mga tracks ba. Then besides that, ahead ba kay nato sa lawog age. So at that time, bata usa may kalibutan ako og mga nindot ng mga words ako na grade 4 to grade 6 pa ko dapat or first year high school murag di pa ko kayo kasabot. Pero kung mga high school na ko dapat nang minaw ko then college. Nindot man kayo ng mga tracks yun sa 600 Crew, then nindot po lang True Blue, ning spit po sila mga Bisaya nga tracks. Bro ako kadungog og nagbinisaya ang 600 Crew. Besides si Tweng og mag-solo si Tweng. So ako lang nun, wala ko pilihan nila based sa music. Flip top or smack URL? Natukod ang beef tungod sa flip top, so I'll go with flip top. Eastside or Knives of the Dome? I'll go with Eastside because mo gito usa to siya sa
kuha na ko, nag-mentor na ko way back sa una nga moagi po to ang mga kahirapan sa pagkuhan ba. Moagi po ko offbeat sa una, then di po ko kibaw mo freestyle. Eastside, dili po siya freestyler, pero there was a time nga mag-rehearsal sila. Shout out to ni Draggy, DJ Draggy. Gi-freestylean ko niya sa una. Then wadyo ko na spit, bata pa ko kayo. Then murag nauwawan ko ba kay daghan kayo. Murag ako'y gihimong pulutan. So nanikamot ko dapat kibaw ko mo freestyle ani. So nidagan na pila ka tuig. Then kibaw na ko freestyle, libalik si Draggy. So ako na po siya gibanatan, siya na po iwan. Wala na po siya nakaspit. Kuya wala ba ni sinso daw ko nana ba. So asa kayo to Eastside ya. CRBL or Apollo? Rapolo. Arcade or Dave De La Cruz? Lisod kayo bay. Kinalisodan niya. Pero namit po na ko, kinunan ako na amigo nga gapadayon hantod karon sa Cebu, architect. Grabe ko. Architect. True Blue Crew or 600? Kuan. I'll go for 6300 crew. Kuan man good kanang mas ganahan ko tong ilang mga murag nauna ko og paminaw siguro sa 6300 katong sa mga English lang apart ilang mga track sa una. And then of course naa si Tweng, murag mas mahatag na ako na siya tungod kay itong mga tracks nga napaminaw na ako katong naa si Tweng bitaw. Itong bisag love rap nila, kaging kayo ang katweng. Ano sa itong nakalimot ko sa title sa ilang track. Basta nindot kaya to. So 6300. Flip top good. Flip top, no brainer. Kuan, para sa ako Eastside good una. Kay 'di ba ni sulong gugog uptown Pero si Tweng kay man, your brother. nagkuan mo, dili man na siya sa ingon, sa brother. Ako lang siyang gibase sa kuan sa akong sinugdanan ba. Kaya I mean, dili po ko makailan ni Tweng kung dili po tungod ni Eastside. Yan na, so Eastside. Ali, Chemical Ali or Black Man? Kuan, Ali. Chemical Ali ko kay mas makarelate ko sa iyang verses. Although, kaging si Glock 9, I mean, mas kuan siya, nindot good siya mga lyrics, makasabot ko po sa iyang mga lyrics. Pero like, ganahan ko sa pagka-underground ni kuan ba, low-key lang ba si Ali. Okay, speaking of next generation, Lil Strokes or Barbarian? Mainom ko. What? Dili ko atay ako pag inaggana ni taas. Kuan, dili ko makakuha nila kay pareha sila na potential and as far as I know, batchmates man sila sa Beef 038. Mao sila. I think nauna-una siguro si Barbarian gamay ni Lil Strokes pero like diha sila nagikan duha sa Beef 038. So dili ko makakuha nila duha. Alright. Alright. So yeah, we're basically done with the whole session, but you guys want to say anything else? So, mo to mo ang session karon no nga nahumana, pero before nga among i-close, invite nako balik ang uban sa Lior Cypher Skirmish this upcoming April 23, 2022. So kita-kita ta tanan no to mga Cypher Skirmish groups. Hopefully nga mobalik ang inyong hanggana kay natataoran gyud siya kay tungod sa na-reschedule na pod. So tungod sa bagyo. So yon naningkamot pod may nga mahitabo gihapon nga event. Hopefully nga tabangan sad mi ninyo kay besides sa mo inyo hapon sa inyong grupo din sa inyong kaugalingon. So basta kay nani siya naray mga surprises pohon gihapon sa Cypher Skirmish. So kita-kits ninyo tanan sa April 23, 2022 ato sa Cliff Rock. So mao to. See you then no sa mga upcoming events. Ako lang nang i-grab ng opportunity para mo pasalamat sa mga tanang nagpaluyuan o sa mga nagsuporta since day 1. Miskin dili since day 1. Day 2 to day 3. Salamat kayo nya. Ay lang mo kalimot og subscribe sa mga YouTube channel, follow sa mga Facebook account,
or Facebook pages, Instagram accounts, tanan. Makita nyo na dire. Kita delay. Bitaw, shoutouts sa mga kanunay. Shoutouts sa Rootsco. Magubang mga local brands diri sa Bohol. Daghan kayo, too many to mention. Suportahan na to na sila tanan. Abante ta permente. Yes sir. Og kamo din na yung pinakaunang podcast no Rap Bottles o gun shot and shots. So According to Marjorie. food foodcast. Foodcast na kinami sa kan Tuslubuwa di Bohol. Daghang salamat Tuslubuwa di Bohol. So follow our channel and more to. Rapcon TV, Lure, and the Rootsco channel sa YouTube and mga Facebook pages. Alright, so there you have it. So before we end things, I just want to point it out that this is not the only episode of Rap Bottles. This is merely the first out of many. And if you're a local artist in Bohol, just keep doing what you do. Keep bringing in the hype, the fire, and we might soon bring you here. Alright, so anyway, shout out to Sir Levi of Tuslubuwa di Bohol, the first, the best Tuslubuwa in Bohol, Marjorie Arayan, Archimac Arado, and Devona Matildo, and yeah, it's a wrap.